gidumala ni Pastor Rogelio Baladay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tara, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Saligtas sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labuon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo adlaw nga Biyernes karon pitsa 3 sa buwan sa Hulyo o nagpasalamat nga sa makausap pa makapadayon gihapon ta sa paghatod pagdala siyang pulong dinhi sa atong tulumanon. Maayong buntag sa tanang suking tigpaminaw sa nagkalain-laing lugar nga maabot atong Sibya. Kumusta? Naot ko nga namos maayong kahimtang sa panglawas. Duna sa tay mga kaigsuunan nga nag-celebrate sa ilang birthday. Si Lisa Erlasan, pastor's wife dito sa Magdugo, Toledo City. O si Leonidas Arcilo. Happy birthday, ang Ginoo magadugang pa og mga manindot nga katuidigan sa inyong Kristohanong kinabuhi. Mayong buntag sa tanang suking tigpaminaw o hinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og lugar sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Salamat sa Ginoo nga kining programa ato ning gipahiluna sa usa gyud ka katuyuan nga kapasabutan ninyo sa plano sa Ginoo sa kaluwasan sa kalag. O doon natay mga kaigsuonan sad nga nagapaminaw sa atong programa Maayong Buntag diha sa Hagubiaw Brother GC Kabingatan. Musta? Nya Ma'am Heidi. Maayong buntag sad Brother Rooney Buhlano. Yes, Pilit Pakilid, Mandawi City. Brother Juni Baladhay diha sa Tipulo, Mandawi. Ang Chubas family ug Ukay family maayong buntag. Nya Brother Carlos Ignali diha sad sa Kabangkalan ug Kanduman. Unya si Mrs. Madis diya sa Kabangkalan, Mandawi. Sa itong mga kaigsuunan, maayong buntag o padayon sa pagpaminaw gyud sa itong programa no dinis duha ka station. O wala tay produktong gi-promote dinhi, wala sa tay sponsor kundi kining atoa. Purely gyud ni siya pagwalis pulong sa Ginoo gikan sa itong iglesia kay ang iglesia man mo'y gibinlan sa Ginoo sa pagwalis sa maayong balita kay daghang mga katawhan nagakinahanglan kang Kristo. So atong hinaot nga unta kini mga pulong inyong madunggan magahatag kanato sa pagsabot sa kaluwasan. Salamat sa mga ministry sa atong iglesia nga ato gyung gi paluyuhan no. Ano na tay mga nagkalalaing ministry, mga bulhaton pero ang katibuk-an ini nagtumong ra gyud sa usa ka tuyo nga magamit ta sa Ginoo sa pagpangabig ug kalag. Ang Ginoo, ang Dios dako yung tinguha nga walay tao malaglag kundi unta ang tanan mga nagpakabot sa kaluwasan.
O salamat ta nga natay Bible nga gibilin aron gihatag sa Dios aron moy atog yung kabasihan sa atong pagtuo dili lay kay pataka tagtuo bisag unsa lay atong musod sa atong nahuna madungog moy atong tuhuan bisag dili tinuod nya murag gyud tinuod kay moy atong gituhuan. Salamat ta nga naay Bible no. Nagtudlo gyud nato nga labi na unas tanan ang paagi gyud sa kaluwasan sa kalag. Ang atong programa dinhi adlawng tanan sa duha ka station kanunay gyung gipahimutang sa pagtulun-an mahitungod sa kaluwasan sa kalag. Kay daghan kayro mga pagtulun-an nga magahisgot nato nga ang mahitungod sa panglawas. Mao na ang atoa naata sa spiritual kay mao kini ang pinakaimportante no. Hangtod ang usa ka tawo makabaton siya sa kahigayunan nga maluwas di gyud siya kasabot sa mga espirituhanong pagtulun-an o espirituhanon nga doktrina. Muna nga ato gyud dinhi ato yung gipalabaw unas tanan ang pagtulun-an mahitungod sa kaluwasan sa kalag. Ang pagtulun-an mahitungod sa pagsalig ni Kristo. Nya ang pagtulun-an mahitungod sad sa pag kinabuhi ingon nga anak sa Ginoo. So ang Bible Baptist Church sa Mandawi malipayon gyud nga nagsangyaw adlang tanan dinhi sa mong station. May buntag diha sa Leyte no, nanay hili nay. No, dawat na ko imong text gabi wa ka kapaminaw day gahapon tungod sa signal no. Hinaot nga maayo na sad ang signal karon diha sa inyong lugar basta na ay mga bagyo-bagyo ingon ana gyud na siya. May buntag diha sa tanang lugar sa Leyte nga ang signal sa maong station makaabot ninyo. O may buntag sad diha sa Bohol. Sa tanang lugar sa Bohol. O salamat sa Ginoo sa atong mga fellowship dinha nga pastors. Maayong buntag sa diha sa Negros Island. Dinhi sa katibuk-ang probinsya sa Cebu. Brother Dudong Remucaldo diha sa Minglanilla, brad, may buntag. O Pastor Larry Rivera diha sa Naga. Pastor Aquiles Labandero diha sa Karkar, Pastor Victor Mias diha sa Sibunga, maayong buntag. O sa mga kaigalaan nato diha sa northern part sa Cebu, Brother Akil Evardone, sa Consolacion, Brother Fernando Gilbuena diha sa Liluan. Pastor Edito Quadra diha sa Danau, maayong buntag. Diha sa Mactan Island, diha sa Camotes Island o sa Ulango. Atong kalipay sa diha sa Kabukiran sa Cebu City, maayong buntag. Diha sa Mid-North sa Consolacion, Bukid no. Liluan, Compostela, Danau, Katmon. Niya sa Sugod. Niya atong kalipay nga natay mga listener sa dinha no, mga gitawag ni natog silent listener. Nagapaabot gyud, naghuwat. Dili pa sila moadto sa ilang mga adlaw-adlaw nga buluhaton. Diha sad sa Carbon, mga taxi driver nagapaminaw. Ako mga pag-ampo, dili lang kay kutob sa pagpaminaw, kung dili makasabot gyud mo. Makaangkon gyud mo kang Kristo kay mao ni siya ang nindot gyud og ang katibuk-ang tuyo nganong doon natay programa para masabtan gyud nato si Kristo ray ato manluluwas. Nagpakamatay si Kristo dito sa cross. Ug ang mensahe karon nagsulti nato dili relihiyon. Ang relihiyon dunay gisulti sa unsay buhaton. Pero ang Bible nagahatag kanato kung unsa ka importante nga makabaton tag relasyon ni Kristo. Ang pagbaton og relasyon ni Kristo moy usa ka dako nga butang gikinahanglan mahitabo sa atong kinabuhi. Sa ato nga pagpadayon mo duol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo. Human sa mga pag-ampo aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinagis minsayes alawiton panalanginan sa batong kasing-kasing ning taknas kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kaygayonan nga imong gihatag sa matag usa kanamo nga din kami makapadayon na usab sa pamalandong sa imong pulong dinis tulumanon what the Bible says.
Salamat Ginoo sa manindot nga pagpahulay sa kagabhion. Salamat sab sa kusog kabaskog panglawas. Salamat usab Ginoo sa kahigayunan nga ikaw gihapon magagiya ka namo o pasayloa kami sa mga butang nga wala makahimahatag himaya kanimo. Lord, nagaampo nga muyo kami karon, tabangi matag usa, giyahi kami karon sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga adlaw-adlawng desisyon. Ihatag Ginoo nga unta ikaw gayud ang giya karon, magatudlo kanamo. Bisan sab salamat Ginoo sa mga saad nga kanunay namo nga saligan o salamat sab sa imong mga pulong nga kanunay namong tuhuan. Lord, gamita kini karong imong alagad sa pagpasabot sa imong pulong. Ablihi mga kasing-kasing karon sa nagapaminaw nga kung ani ay wala pa makadawat kanimo nga ilang maluluwas, hatag karon ang kahigayunan nga makabaton sila sa kaluwasan. Bisan usab amahan nagaampo ko sa mga kahigalaan namo nga nakaron sa kaluyahon sa panglawas. Hikapa sila Ginoo. Tabangi karon ang matag usa nga unta makabaton sila kahigayunan nga mamaayo. Panalangin ni mga tambal nilang gidapat. Bisan usab sa mga kaigsuonan namo nga anaa karon sa kaluyahon sa pagtuo, ihatag kanila ang kalig-on. Salamat Lord sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga nahimong instrumento aron nimong pulong mawali dinis kahanginan. Ako kining gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. Daghang butang di masayran ug dapit di maadtuan apan may siguruhan kaya kung Dios tinuod yun nining dughan tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dughan, bisan ako sakiton man ug talikdan sa katawan apan kini way sapayan kaya kung Dios tinuod yun nining dughan tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dughan, tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dughan, tinuod yun ang akong Diyos nining dughan. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagakuha sa libro sa Galacia kapitulo 1 dinhi sa bersikulo 6 ngadto sa 9. Galacia kapitulo 1, Galatians chapter 1, 6 to 9. Iyon ang pulong sa Ginoo. Ako natingala nga kamo dali ra kaayo nga naluya gikan kaniya nga mitawag kaninyo ngadto sa grasya ni Kristo ngadto sa lahi nga maayong balita. Nga dili lahi apan adunay pipila nga nagsamo kaninyo ug buot mutuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan pa niini o usa ka anghel gikan sa langit muwali og bisan unsa nga lahi
nga maayong balita nga na kaninyo kaysa amo nang gikawali nga na kaninyo, tuguti siya nga matinunglo. Versikulo 9, sama sa among giingon kaniadto, sa ingon nagsulti ako karon pag-usab, kung si bisan kinsa nga tao magwali o bisan unsa nga lahi nga maayong balita nganha kaninyo kaysa inyong nang nadawat, tuguti siya nga matinunglo. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibasa. Now, si Apostol Pablo nagsuwat ngadto sa mga luwas, mga anak sa Ginoo nga membro sa iglesia sa Galacia, nga diin sila nakadawat na sa maayong balita, no? Diya sa bersikulo 7 ngon siya, apan adunay pipila nga nagsamok kaninyo ug buot mutuis sa maayong balita ni Kristo. Now, unsa man ni ang maayong balita ni Kristo? Diha sa 1 Korinto kapitulo 15 gikan sa bersikulo 2 ingon siya, pinaagi nini kamo usab nga luwas, no? Bersikulo 1, dugang pa mga igsoon, ako nagpahayag nganha kaninyo sa maayong balita nga akong gikawali nganha kaninyo, nga inyo usab nga gidawat ug diin ninhi kamo nagbarog. Pinaagi nini kamo usab nga luwas, kung inyong gibutang diha sa pandumduman unsa ang akong giwali nganha kaninyo, gawas kun kamo mituo nga kawang. Kay ako mitugyan nganha kaninyo unsan tanan sa ako usab nga nadawat. Giunsa nga si Kristo namatay tungod sa ato mga sala, sumala sa mga kasulatan, ug siya gilubong ug siya nabanhaw sa ikatulog adlaw, sumala sa mga kasulatan. Ato makita nga si Pablo nagpasabot siya mahitungod sa maayong balita nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw alang sa ato mga kasalanan, sumala sa atong kasalanan. Ug mao kini ang maayong balita maghatod ngadto sa kagahom sa kaluwasan sa Roma 1:16, ningon siya, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. Isa po sa Pablo nag-ingon siya wala siya maulaw sa maayong balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Una ngadto sa mga Hudiyo ug ngadto usab sa mga Grigo. So ang maayong balita mao kini siya ang naghatod ngadto sa kaluwasan. Apan subo nga palandungon, sama sa atong gibasa sa Galacia nga si Apostol Pablo adunay pahimangno nga adunay moabot nga magawali magatuis sa maayong balita. Ug mao kini siya nga usa gitawag mga pundok o mga relihiyon, mga nagkalain nga mga denominasyon nga ni suway og pagtuko pagguba sa mga pagtulunan o pagtuis sa mga pagtulunan sa maayong balita nga ang kaluwasan hinimo na ni Kristo. Ilang ipasabot nga ang kaluwasan pinaagi sa tradisyon, pinaagi sa mga tawhanong paghago diha sa seremonyas o pinaagi usab sa atong kinaugalingon nga pagkamatarong. Apan ang maayong balita sa grasya sa Dios nagapamatuod mahitungod sa kaluwasan nga kini dili resulta sa atong mga tawhanong paghago, kundi kini maong kaluwasan atong nadawat pinaagi sa pagtuo diha sa perpektong buhat ni Kristo. So ato din makita dinhi nga ang relihiyon magasulti gayud nga ang kaluwasan pinaagi sa buhat. Muna ato makita dinhi no nga daghan sa mga nagkalalain nga mga denominasyon, mga magtutudlo nga magasulti gayud kanato nga diha sa paghimo og mga maayo, sama sa pagsunod sa mga mando sa Ginoo, sama sa pagrespetar sa atong mga katigwangan, ug duna sa uban magatudlo kanato nga pinaagi usab sa mga sakramento diha sa ilang iglesia o sa ilang simbahan, o ang uban pinaagi usab sa paghigugma sa Dios labaw sa tanang butang. Now, pinaagi usab diha sa pagbautismo, pagsunod sa sugo sa Ginoo. Kini mga butang nga mao kini ang usa ka buluhaton. Importante kini, maayo kini nga buhat alang sa usa ka taong luwas. Apan dili kini siya mao ang makaluwas kanato. Kaya makaluwas sa usa ka tawo mao man ang humanang buhat ni Kristo, no? Ang perpektong buhat ni Kristo. So ato day makita karon nining kamuntagon magatuon kita nga ang krus
wala mag hatag kanato nga posible tang maluwas kundili ang krus nagakumpleto, perfect, naghingpit sa kaluwasan nga diin atong mutuhuan. Now, una sa tanan ato makita ang kapakyasan sa relihiyon. Ang relihiyon magtudlo kanato sa paghimo aron ta mahimong matarong atubangan sa Ginoo. Ang relihiyon nagsulti nato nga kitang tanan makasasala ta, pero sa atong pagkamakasasala maghimo lang ta og matarong. Apan ang pulong sa Ginoo ato makita nga ang pulong sa Ginoo diya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 3, nagaingon siya kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, wala magpailalom sa ilang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Nagigala kung ikaw di ay nagasunod og relihiyon, ang relihiyon kanunay gyud nga mo promote sa atong tawhanon nga mga paghago. O ato makita nga ang relihiyon usab butang kini og kahadlok nato, naggapos kini kanato, no? Nga kung dili nato na buhaton, kung dili ta mosunod ani mga butanga, dili gyud ta maluwas. Pansalamat sa Ginoo diya sa maong gibasa nato sa Roma 10 nga dili di ay sa atong mga binuhatan, dili di ay sa atong pagkamatarong kita makakabot sa kaluwasan. Ignorante day kita kung mamatarong ta dili subay sa pagkamatarong sa Dios. Diya sa Galacia kapitulo 2 yung bersikulo 6 at 16 ato sa mabasa dinhi nga nagingon siya nga nasayod nga ang usa ka tawo wala gipakamatarong pinaagi sa mga buhat sa balaod apan pinaagi sa pagtuo ni Jesucristo. Bisan kita mituo diha ni Kristo aron kita pagkamatarungon, pinaagi sa pagtuo ni Kristo ug dili sa mga buhat sa balaod, kay pinaagi sa mga balaod, pinaagi sa buhat sa balaod walay unod nga pagkamatarungon. Sa ato pa dili di ay ang pagka maayo nato pagsunod. So ang relihiyon magtudlo gayud kanato nga kinahanglan ta nga magbuhat, ug ang relihiyon usab salikway usab nagatuis usab kini siya sa maayong balita. Sa atong gibasa diha sa libro sa Galacia kapitulo 1 sa atong teksto. Now kinahanglan nga ato gyud makita nga ang relihiyon dai may naghimo kanato nga mapakyason kita nga makabot nato ang kaluwasan. Pero ato sa masabtan nga kining kaluwasan di ay usa kini ka hingpit ug perpektong buhat ni Kristo, finished work of Christ. Sa diha nga si Kristo gilansang dito sa cross sa Juan 19:30, sagid si Kristo nga natapos na ang kamatayon ni Kristo dito sa Kalbaryo, mo'y kumpletong kaluwasan nga iyang gihatag nato. Si Kristo mo'y nagbayad sa atong sala. Mabitaw ka na nga wala gyud laing makaluwas kanato. Ang mga ginikanan ni Kristo, si Jose ug si Maria, mga instrumento sila nga nahimong si Kristo nahimugso din sa kalibutan apan wala sila parte sa pagbayad sa kaluwasan. Now, dunay ubang mga tao nga magasulti sila nga si Maria dunay dako nga kalabutan sa kaluwasan kay si Kristo diha man sa tiyan ni Maria. Kasultihan ti kahigala ni Kristo, si Kristo makahimo gihapon bisag way Maria, makahimo gihapon siya glain nga babay kay instrumento lang. Sama bitaw kanang mukaon ta. Ang kaunta, importante gyud nato ang kutsara sa, importante nato ang plato. Pero dili but pasabot nga manangabusog ta tungod kay nindot ang plato. Dili tungod mga busog ta tungod kay gold ang kutsara. Dili tungod sa atong gikaon. Mausab kini, dili na siya kung kinsay galamiton, kung dili kinsay manluluwas. Walay lain nga ngalan sa silong sa langit nga diin kita maluwas. Tanawa gud si Kristo unsay giingon niya sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 niya diya sa bersikulo 21. Nagingon ang maong bersikulo, kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato. Kinsa wala nakaila og sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Si Kristo wala makasala, si Kristo walay sala nga nabuhat apan siya mo naghimo kanato sa pagkamatarong. Iya tanggi matarong atubangan sa Dios. Ingon sa Roma 3 unya diha sa bersikulo 24, ingon nga gipakamatarong nga walay bayad, pinaagi siyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anak ni Kristo Jesus. Sa ato pa kita walay bayad, gipakamatarong kitang walay bayad. Sa ato pa makita nato nga si Kristo mismo ang naghimo sa atong kaluwasan. O mao kini nga ang maayong balita, mao kini ang grasya, the gospel of grace, no? Ingon sa Roma kapitulo 2 unya diha sa bersikulo 16, niingon siya, sa adlaw sa diha nga ang Dios mo hukom sa mga tinago nga mga tao, pinaagi ni Jesucristo sumala sa akong maayong balita. Sumala sa akong maayong balita.
ang grasya sa maayong balita. Mao kini ang hinungdan nganong nga magawalit ang kaluwasan ana lamang ni Kristo. Higala walay lain nga ngalan, walay dili ka kakitag kaluwasan ni bisan kinsa. Dili ka makaangkon sa kaluwasan tungod kay maayo tang tao. No? Kung kini ra ba atong pagkamaayong tao, maayo lang tag nay magtan-aw nato, maayo lang ta kung natay tuyo. Pero ang kinaiya gyud sa tao naa kanato ang pagkadawtan. Ingon Bible, walay matarong, wala bisan usa. So sa Episo 2:8 ingon na Bible tungod sa grasya kamo naluwas, pinagis pagtuo dili sa inyong kaugalingong kahimoan kini gasa sa Dios, dili sa mga binuhatan aron walay bisan kinsang mapasigarbo. Sa ato pa ang atong giwali, ang atong ipasabot sa maayong balita, mao lamang ang kaluwasan nga anaa ni Kristo. Higala kung ikaw na impierno dili tungod kay ikaw relihiyoso, kundi tungod kay imong gisalikway si Kristo. Walay taong makasud sa langit nga dili moagi sa pultahan nga mao si Kristo. Salamat nga ang cross mao'y katibuk-an, ang cross nga diha sa namatyan ni Kristo mao kini ang mensahe sa kaluwasan. 1 Korinto kapitulo 1 nya diha sa bersikulo 18, kay ang pagwali sa cross alang kanila nga nangalaglag binuang, apan nganhi kanato nga nangaluwas kini mao ang gahom sa Dios. Alang kanato nga nangaluwas mao kini ang gahom sa Dios. Sa ato pa sa Apostol Pablo nagatudlo gayud sa mga magtotoo nga walay laing paagi nga ang tao makasud sa langit pinaagi ni Kristo. Una ato makita ang relihiyon nagtudlo kanato naghatag kanato kapakyasan, ang kumpletong buhat ni Kristo mo'y nagluwas kanato, ang maayong balita sa grasya mo'y naghatag kalagawasan ug sa diha nga kita nakaangkon na sa kaluwasan, nakaangkon kita gawas nun nga grasya, no? Freedom of grace. Diya sa Roma kapitulo 5, nyas bersikulo 1, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. No, we have peace with God. Nakaangkon kitag kalinaw. So ato makita nga ang grasya nagahatag kanato og kalinaw diha sa Dios, no? Sa atong pagkahinukman, mga hinukman ta sa silot, nakaangkon ta sa grasya diha sa Roma 8:1, busa karon wala nay pagahinukman sa silot ngadto kanila nga anaan ni Kristo Jesus. Kinsa wala naglakaw sa unod apan sunod sa espiritu. Sa ato pa tungod sa grasya nagahatag og kalinaw sa Dios, nakaangkon kitag kalinaw, dili na kita karon hinukman, nakaangkon kitag og nakahatag kini kanatog kasiguruhan, no? Kasiguruhan sa kaluwasan diha sa Episo kapitulo 1 nya diha sa bersikulo 13 nagaingon ang maong bersikulo, diha kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan, diha kang kinsa usab human nga kamo mituo kamo gisilyuhan ni anang balaang espiritu sa saad. So higala di ay usa ka butang atong gipasalamatan nga sa diha nga kita nakaangkon sa kaluwasan. Ang relihiyon naga bilanggo kanato apan ang grasya, ang kaluwasan sa Ginoo naghatag kagawasan tungod sa grasya. Ug mao kini kita karon na ang grasya nagatudlo nga si Kristo lamang ang atong manluluwas. Ikalima katapusan, faith response, ang pagtuo nagasukli sa ato pa kung ang usa ka tawo mituo ni Kristo, ang usa ka tawo personally nisalig ni Kristo. Dili ka maluwas tungod kay imong ginikanan luwas. Dili ka mahimo nga anak sa Ginoo tungod kay kamo grupo kana bitaw mularga ta, no? Wanto taglaing nasod, wanto taglaing lugar, sakay tag eroplano, sakay tag barko, matag usa do nagyud kaugalingong ticket. Atong mga bata, atong bata nga atong dad-on, nagyud kaugalingong ticket. Mausab kini ang kaluwasan personal, dili na tungod kay atong papag mama luwas, atong papag mama nagsalig sa Ginoo, kita sad nadaan na sa ta, dili kundi ang kaluwasan ana ni Kristo. Ug kung nakumpleto na usab kini diha sa 1 Korinto nga atong gibasa kapitulo 15 uno ngadto sa 5, naghatag kanato nga ang kamatayon ni Kristo kung kita di ay mituo, no? Dili kay taphaw nga pagtuo, dili tinud-anay nga pagtuo, nakab-ot nato ang kaluwasan. Higala nining kabuntagon angay nato hinuktukan nga ang relihiyon, ang imo karong relihiyon nga imong gikuyugan, dili kana muluwas kanato, dili kana mudala kanato ngadto sa langit. Kung dili ang atong relihiyon mao kana siya ang magpugong kanato nga makakaplag ta sa tinuod nga pagtulunan. Duol sa Ginoo, bili mong Biblia, basahay mong Biblia ug ana nimo makita nga ang tinuod nga kaluwasan ana lamang ni Kristo. Hinaot ko nga ang mga pulong ato karong napamalandungan nakapahilunas inyong kasing-kasing balik kog madlawa
sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginomdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga moabot sa atong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.